eldership. Ato kining paghisgutan mga igsuon tungod kay sa kinabag-an nga mga pundok sa tibuok nga kalibutan nga miabot na karon og almost 30,000 ka mga denominations mga igsuon, diin adunay managkalain-lain nga mga teaching nga gisunod. Ug usab sa matag denominasyon adunay nagclaim nga sila kuno mga pastor, nga sila kuno mga bishop o sila mga elder. Mao kini kasagara nga gigamit sa nagkalain-lain nga mga nangulo sa mga denominasyon karon mga igsuon. Kasagara nining pulong pastor mao kini gigamit sa pundok, ilabi na sa mga pundok nga gikan sa mga Pentecostal churches. Kasagara niini mga igsuon kana sila dia purot mo na ilang gigamit nga title. Bisan pa ang kini mga SDA ug uban pang nagkalain-lain nga mga denominasyon mga igsuon. Dayon kini pong bishop aduna po'y nagagamit niini mga igsuon nga title ug walain nga kasagara nagamit ana mao ang pundok nga kining reliyon nga gikan sa Roma. Diha magsugod sa Roma o dito magsugod sa Roma, sila mo'y nagagamit nining title nga bishop. Ug kining pulong elder mga igsuon aduna po'y nagagamit niining mga pundok kasagara ni ana mao kanang pundok sa Church of Christ of the Latter-day Saints kon kanang Mormons. Sila nagamit niini mga igsuon. Apan sa balaang nga kasulatan, kining pulong pastor sa Griego, gikan kini sa Griego nga pinulungan nga poimen o shepherd. Mo na sibot ipasabot. Kining pulong pastor o bishop, usara na siya ang gitaytulan ni ana, usara na siya katao nga nagdala ni ana nga title. Mahimo nga tawgon o pastor, mahimo nga tawgon o bishop o episkopos, o mahimo nga tawgon nga elder o presbyteros. Pero kadaghanan sa mga katawhan karon mga igsuon miabot og kalibog tungod kay sa ilahang pagtuog, ilahang gipanudlo nga lain ang pastor, lain ang bishop ug lain usab ang elder. Apan sa balaang nga kasulatan maura kini siya mga igsuon ang giisgutan dinhi. Dayon atong tan-awon kung unsa kining kwalifikasyon sa usa ka tawo nga gusto mahimong pastor, bishop o elder. Dinhi sa balaang nga kasulatan ang atong makita dinhi mao'y unahon ako sa pagbasa mga igsuon kining sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Tito sa iyahang kapitulo 1 bersikulo 5 giingon dinhi pagsulti ni Apostol Pablo.